Uy, ang barko! Hala! Hala, tubig! Isulod na! Hala! Diyos ko! Oh my God! Oh my God! Isulod na tubig! Wala, silang TL. Napakasulod. Uy, silang TL. Hala, uy! Oh, Lord. Ano? Sila. Hala, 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 hala! Wala pa'y tao sa kanila. Hala, uy! Hala, hala, hala to! Si Razi. Hala, wala na! Diyos ko! Oh my God! Si Jason. Si Jason. May bata! Hala na yung bata! Hala ang bata! Hala, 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 hala! Oh my God, Lord. Oh my God! Talatabang yung bata! Hala, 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 hala! Hala ang bata! Oh my God! Oh my God! Ang bata! Hala ang bata! Hala, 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 hala! Hala, hala, uy! Hala, nagdugo! Hala, hala, hala! Loy, mo dapat langoy. Pagdali. Ala! Luwas ka na, oh! Uy, grabe, uy! Dali ah! Dali ah! Uy! Dali ah! Dong! Ambak dong! Dong! Ambak dong! Right! Dali ah! Hala, uy, hala! Ala na pa! Bata dito na sila! Right! Ambak! Uy, silang tingin ba? Hala, uy! Oh my God! Ron! Ambak mo diri ba? Hala! Ari mo ambak diri! Ambak ko na ko ano? Ayaw nga rin mag-ambak. Uy, na may bata! Diri pa ambak ko na yan dito! Bato man dito! Diliwan naman, pinapito man dito. Oh my God! Ang bata, kuha ng bata. Oh my God, this is so... Nawa ng bata! Siri pa ambak talaga sila! Wala yung mga tao sa ilaw? Hindi na kong bata, ting! Uy, dabangay dami! Uy, kopya ka dito. Di na siya mo anak, nakakilit na siya. Yan! Papa ka dito na pinama! Dito mo na pinama! Ayaw mo niya dahil bato na! Dito mo! Dito kong bata ka, nakuha kong bata. Ayaw mo nagsingit sa ilaw! Uy, nao! Ay, Ginoo! Hala! Sige sa may mga grabe sa way. May balita na nunod, wag kang mag-ambak. Oh my God! Nakaluoy, kisahan natin na paisod. Mga tao sa barko, ilahin mo. Ilahin na mapaganaog. Mga barko ba? Ay, una na manaog. Ako daw ito nagugos ng bata ba? Ito nagugos ng laki ng bata. Oh my G! Can't believe this happened. My G! Tumaob talaga siya! My God!
Way may labot na, way labot. Sige. Labot. Tara, ba. Oh my God, ba kung nag-expect ni? My G. Hala, uy. Oh my God. Nag-recalbaan ko. Ayaw, likod, sinubaling. Gunit. Kinsa ni? Selamat. Fuck. Ikuan na, bungkaga na siya. Wala ni gamit na hagbong? Tiyalo kaya mo diha? Imo ni? Imo ni chinilas? May nagmati sa doon, namin doon na rin. Ayun na di dire. Sakari mo dito. Pinapatag mo na lang.